are live. Kumusta mga higala? Lain na po nga episode sa atong programa nga bagong danag. Kini nga programa ato ning gi-dedicate para pag-usbaw sa atong critical thinking, pagka matukion nga pangisip ug ang skepticism ang pagkamadudahon sa atong katilimbang Pilipinhon. Ilabi na gyud kita mga Bisaya ug labaw pa gyud para kadtong mga sa atong mga kabatanunan karon para na labi na gyud sa katong mga batanon nga gipangpugos og pasimba sa ilang mga ginikanan, gipangpugos og pasilbi sa mga simbahan para inyo ni. Ayaw mo kahadlok, ayaw mo kaulaw og tawag sa atong programa. Safe space ni para ninyo. Kung tana mo, ipadayag ang inyong mga nahuna, mga kabalaka, o uban pa kabahin sa mga pagtutuo sa inyong mga pamilya. Anonymous mata dinhi, so ayaw itugan ang tinuod ninyo nga pangalan. Ayaw ibutyag ang inyong identity. Wala ko'y pakialam kung kinsa mo galing mo. Anyata dinhi aron pagtuki, paglantugi niining mga pagtutuo sa atong katalingban. Ang bagong danag kay internet live show ni siya sa YouTube. Kung diin pwede maka-participate ang mga naminaw pinaagi sa pagtawag gamit sa computer o cellphone, no? Apan walay bayad, libre ni siya. So kinsa tong ganahan mo tawag mao ni atong link http://bit.ly no bit.ly/danag TV call. So DANAG TVCALL. Ang atong live show kada semana ni siya matag adlaw nga Webes sa alas 7 hangtod sa alas 8 sa sayong kabuntagon. So welcome ato ning episode number 14, pizza size sa bulan sa September 2018. So padayon na karon sa lain na pod nga sugilanon nga babasa nato sa Genesis. Kani mahitungod ni sa usa ka tawo nga ginganlan og Abram. So naani Genesis kapitulo 12. Si Abram gitawag sa Dios. Ang Ginoo miingon kang Abram, piyae ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ako kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalinginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalanginan alang sa uban. Sorry. Aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magpanalangin kanimo apan tunglohon ko kadtong mutunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Diya na pod, no? Ang pagkamatunglohon sa Ginoo. Tunglohon niya kadtong mga tawo nga mutunglo kang Abraham. Pagka bad example pod aning Ginoo ha, oy. Ay, matunglohon kayo. Atong padayonon bersikulo 4. Sa nagpanaygo nag-75 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, ug mikuyog si Lot kaniya, no, si Lot. Gidala ni Abram si Sarai nga iyang asawa. Si Sarai ha, timanis, gidala ni Abram si Sarai nga iyang asawa. Ug ang iyang pagumangkon nga si Lot, ingon man ang tanan nilang katigayunan ug mga ulipon nga ilang napanag-iya didto sa Haran. Umigikan sila paingon sa yuta sa Kanaan. Sa pag-abot nila sa Kanaan, milatas si Abraham sa maong si Abram ha, Abram pa din Abram sa maong yuta hangtod nga nahiabot sa sagradong kahoy sa More, ang balaang dapit sa syudad sa Siquim or Sikem. Niadtong panahona mga Kanaanhon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya ang Ginoo mipakita kang Abram ug miingon kaniya,
Mao kini yutaa ang ihatag ko sa imong mga kaliwat. Ug didto nagbuhat si Abram og halaran alang sa Ginoo nga mipakita kaniya. Human niini mipadayon siya paingon sa habagatan ngadto sa bukid sa silangan sa syudad sa Bethel. Og nagkampo siya didto sa tunga-tunga sa Bethel, sa kasadpan ug sa ay sa silangan. Nagbuhat usab siya digtog halaran ug gisimba niya ang Ginoo. Unya mipadayon siya latas sa nagkalalaing dapit padulong sa habagatan paingon sa Negev. So atong hinumduman no nga ang Kanaan mao kuno ni ang kaliwat ni Ham. Kay nundum mo atong Ham, usa sa mga anak ni Noah. Kung atong balikan ang istorya ni Noah, doon nato insidente nga nahubog kuno si Noah o nahikatulog nga hubo. Kani kuno si Ham, pagpakita or pagkita niya nga hubo ang iyang amahan, gikataw-an kuno ni niya. Unya iya paganing gitawag ang duha pa niya kaigsuon aron pod nga makita sila. Apan ang duha kaigsuon nga si Japet ug si Shem or Sem wala kuno ming tan-aw. Nagkuha sila og panakton aron itabon sa ilang amahan. Pagkasunod buntag, nahibaw-an kuno ni Noah ang gibuhat ni Ham. Mao nga gitunglo ni Noah si Ham. Ato ganing balikon. Mao ni no sa Genesis kapitulo 9 bersikulo 24. Sa nahuwasa na si Noe ug sa nasayra niya ang gibuhat kaniya sa iyang kamanghurang anak, mingon siya, tinonglo si Kanaan. Mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Mingon usab siya, dalaygon ang Dios ni Sem. Mahimong ulipon si Sem sa Kanaan. Or mahimong ulipon ni Sem si Kanaan. Pasanayon unta sa Dios si Japet ug motipon unta pagpuyo sa katawhan ni Sem ang iyang kaliwat. Mahimong ulipon ni Japet si Kanaan. Sus, balik-balik lang ang tema sa Genesis, no? Ang pagtunglo sa laing tao. Ang Ginoo mismo ang nagset og example nga pagkamatunglohon. Katong mga nag-ampo no nining maong Ginoo ha. Mao ni ang inyong giampuan. Matunglohon nga Ginoo. Nga musilot dili lamang sa iyang gikalagutan kundi apel ang mga kaliwat niini. Saan mo kuno labot sa mga kaliwat sa sad-an? Pagka-immoral gyud nga Ginoo, ambot na lang. Ano ba yun nun? Genesis Kapitulo 12, gihapon eh. Si Abraham dito sa Ehipto. Mo ni ang istorya sa Genesis Kapitulo 12, versikulo 10. Apan nahitabo nga dunay gutom didto sa Kanaan. Tungod kay misamot man ang gutom, miadto si Abram sa Ehipto. Aron didto magpuyo sa makadiyot. Sa dayon na niyang latas sa utlanan sa Ehipto, giingnan niya ang iyang asawa nga si Sarai. Maanyag ka nga babaye. Inig ka kita sa mga Ehiptohanon kanimo, muingon gayud sila, asawa kini niya. Og patyon ako nila, apan ikaw dili. Busa, sultihi sila, nga igsuon ko ikaw, aron dili ako nila patyon. Kundili, ayuhon hinuon pagtagad, tungod kanimo. Sa dihang miabot na si Abram sa Ehipto, nakita tuod sa mga Ehiptohanon nga maanyag ang iyang asawa. Nakakita kaniya ang mga opisyal sa palasyo ug gisuginlan nila si Paraon na matahom siya kaayo
ug busa gidala si Saray ngadto sa palasyo ni Paraon. Tungod kaniya gitagad pag-ayo ni Paraon si Abram. O gihatagan og mga karnero ug kanding, mga baka ug asno, mga ulipon nga lalaki ug babayi ug mga kamilyo. Apan tungod kay gikuha man ni Paraon si Saray, gipahamtangan sa Ginoo ug makalilisang nga mga sakit si Paraon. Ingon man ang namuyo sa iyang palasyo. Busa gipatawag niya si Abram ug gipangutana, unsa ba kini imong gihimo kanako? Nganong wala mo man ako tug-ani nga imo di ay siyang asawa? Nganong mingon ka man nga imo siyang igsoon? Ug tungod niini gikuha ko siya aron mahimo akong asawa. Ani ang imong asawa? Kuha siya og panlakaw kamo. Ug nagsugo si Paraon sa iyang mga tawo nga ubanan si Abram ug gidala nila siya ug gipagawa sa Ehipto uban sa iyang asawa ug sa tanan nga iyaha. Ambot lang ha. Kung dili magpanlingo ang inyong mga ining mga sigilano nambot na lang. Unsang klase sa pagkaginoo? Unsa maguray kalibutan ni Paraon? Nganong gisulutan man in taon sa Ginoo? Unya giapil pagyud ang ubang mga mulupyo sa palasyo. Ay pastilan. Makasabot ko sa gibuhat ni Abram. Maskin ako tingali basin makahunaw na ko og ingon ani. Apan ang gibuhat sa Ginoo, dili gid na ako madawat. Kaning Ginoo ha. Makaron. Unsa may depensa sa mga businessman sa relihiyon ani? Businessman, akong pasabot ang mga simbahan, ang mga pare, ang mga ministro, o uban pa, mga businessman man na sila sa relihiyon. Diba? Unsa may ilang depensa? Nga, klaro ang gayon nga immoral ang gibuhat sa Ginoo. Atong tanamo, tatag usa. Gikan ni sa Answers in Genesis, sinulat ni Elizabeth Mitchell. Sa may ingon, I disagree with the claim that he lied. Abraham ang pasabot. Abram. He didn't. He in fact was claiming the truth. Sarah, or Sarai, was his sister, but didn't classify her as his half-sister. It was probably different when it came to classifying sisters and brothers in those days. Really? Pagkamabaw yun in town. Wala kuno na makak si Abram. Kay kuno, half-sister man kuno niya si Sarai sa tinuod. Pagkaklaro gyud, si Sarai asawa ni Abram. Kumimbasa lang yun ni sila sa nakasulat sa Genesis. Nganong mangbalik koon man gyud ang tinuod. Ha? Kay aron lang makapadayon sila sa ilang negosyo. Hawag diri unsa man naa diri bersikulo 11. Sa dayon na niyang lata sa utlanan sa Ehipto, giingnan niya ang iyang asawa nga si Sarai. Maanyag ka nga babaye. Ini ka kita sa mga Ehiptohanon kanimo moingon gyud sila. Asawa kini niya. Ug patyon ako nila apan ikaw dili. Busa sultihi sila nga igsuon ko ikaw. Aron dili ako nila patyon, kun dili ayuhon hinuon pagtagad tungod kanimo. Kaklaro ana. Sus basahan ninyo. Mo may nakasuwat diri kaklaro ana maskin pag half sister niya si Sarah or Sarai. Doon na intensyon diri si Abram. Yang intensyon nga mamakak. Diba? Unya asawa niya si Sarai.
Pero akong balikon, makadawat ako kung namakak si Abraham, no? Aron nga dili siya patyon. Aron pod nga dili madagit si Saray. Pero ang gibuhat sa Ginoo na mao na ang akong issue. Kung sumay gisulti ni Elizabeth Mitchell bahin sa gibuhat ni Ginoo. So Abraham was married to his half-sister Sarai, who at age 65 was still apparently beautiful. To protect himself, Abraham persuaded Sarah to lie about her marriage to him and pretend to be his sister. Unprotected by her husband, Sarah was whisked off to Pharaoh's harem. In exchange, Pharaoh showered Abraham with riches. Since Abraham didn't properly protect Sarah, who was promised to be the mother of a new nation that would bless the whole world, God had to step in to keep her away from Pharaoh's bed. God protected Sarah by sending great plagues on Pharaoh and his house. The Hebrew words translated as plagues can refer to sores or wounds and does not require them to be deadly. Sarah was kept safe, and it seems Pharaoh eventually put two and two together and figured out that the timing and scope of this disease was somehow associated with Abraham's arrival and that Sarah was Abraham's wife. Pharaoh graciously let Abraham keep all the stuff he had acquired in Egypt and summarily sent him away. Sus, ano yan na pod? Pagka-saleswoman sa nagsulat niini, no? Si Elizabeth Mitchell. Giprotektahan lang kuno sa Ginoo si Sarai. Nya, ang Hebrew daw sa plagues kay sores or wounds, dili man kuno necessarily deadly. So, okay ra. May problema. Mao ni mga higala, no? Ang usa sa example kundiin ang critical thinking faculties sa usa ka tawo kay gi-suspend. Naka-pause. Murabag robot nga walay hunahuna. Buhat lang, sunod-sunod lang. Ang Ginoo makapakita niya makaistorya sa tao. Kinahanglan bagyod nga pasakitan niya ang paraon. Ug uban pa aron lang protektahan si Sarai. Kuno na ako no. Kung ikaw ang Ginoo, dili ba day ego nga mopakita ka nya mo explain nga kung unsay tinuod o kung anong nabuhat to ni Abraham? Sus, mas moral pa ka kaysa aning Ginoo ha. Nga wala man kuno siya nagpakita ug nakikistorya sa paraon. Dili baka tungod kay istorya lamang ni kaning tanan. Dili baka tungod kay dili tinuod ning Ginoo ha. Una-una palihog mga higala. Ayaw mo padala sa sales talk ani nila. Ang isyu ko din kay naguna ang pagtuo before pa sa pag-imbestigar sa maong pagtuo. Kung moingon ko nga ang Biblia o ang Ginoo o ang istorya ni Kristo dili mo make sense ug walay lig-on ug igo nga ebidensya aron makatuo ko, unsa may tubag nila? Dili kinahanglan mo tuo usa ka aron pakit-on ka sa Ginoo kung unsay tinuod. Butangi. Murabag nga ni ba nga naay na maligya na ako no, gibaligyaan kong tambal. Suro botelya niya moingon ko. Wala man ko na kumbinsi, wala ko ebidensya kung kaning imong baligya nga tambal makaayo ba ni nako. Sa may salty salesman, mingon ding salesman, ay basta palit lang.
palit lang usa, bayari usa ko. Human, gamita aron makita nimo nga maayo ka niini. Ay, bali ba no? Unya na gud unta ta mutuo. Kung duna ta, kung makumbinser ta ba, kung dunay igo nga rason, dunay ligon nga ebidensya, ana pa ta mutuo. Mutuo lang na kung sa isulti suban. Mayngog na unicorn diha, tuo lang ka. Mayngog tuwad-tuwad. May agta diha, tuo lang po ka. Kaya mo maingon nila. Isip-isip mga kahigalaan. Isip-isip. Ay, kini uguban pa ang atong isgutan sa sunod nato nga mga episodes. No? Kung interesado mo pag-explore, ayaw mo kalimot og subscribe og share nini. Kay para ato ning tanan. Hindi nilang usahan to sa sunod ni gayon. Daghang salamat. Atong tanawag doon na batay mga manawag. Ang tanawag doon na ba'y nagpakusga, nagmaisog nga mutawag nato. Bitaw ayaw mo kadlok eh. Ayaw mo kaulaw. Ayaw mo kadlok, tawag lang god. Para inyo man eh. Eh, wala. Wala yung naka-queue. Wala. Wala. Sige. Ato susunod ni gayon. May gala. Daghang salamat.